Miski panalanginan, tas Ginoo di na inunta ka balong mumursip. Di na inunta ka balong mumursip sa gabi, di na inunta ka basa ang Bible. Pero nabasa o nabalansi na to itong mga negosyo. Pero nabalanse ang mga trabaho. Nabalanse ang mga paninapi din eh. Pero huwag yun mo mabalanse imong kalag. Awas yun. Muna initabo kang hope. Lahi yun siya sa uban. Kadagag tao itong panahon na. Pero yung Diyos, wak na'y parihas niya. Ikaw dagan kay kagaparihas lagi. Parihas man libakay. Parihas man dautay. Parihas mga dalo. Parehas mga gahig ulo, kadagan, nana na si Timothy 3:1-2, parehas ang bugiro, kadagan na, parehas Manila Pason, parehas tanan si Timothy 3:1-5, dagan ka nagkaparehas diya. Siyog wala. Ayong gabi ka na itong tanan mga kaigsunan. Welcome sa atong ikalima. Kuy naanagin tas katapusan. Mo binagingon mga kaigsunan. Pero dili pa ni mo ay culmination. Dili pa ni graduation. Practice pa lang niya. Ang atong graduation mga kaigsunan. Ugma gyud. Ugma kay adlawng igpapahulay. Magpista tas pulong sa Ginoo. Mo manay pinaka-the best. Karon kay dispiras man mga kaigsuunan, happy Sabat ka natong tanan. Ayop nga. Giingnan nimo na imong bana, happy Sabat. Mga asawa, happy Sabat. Nyaing na po nang imong silingan diha, happy Sabat. Mo nang ako bitaw mga kaigsuunan. Mulakaw ka ni kusbalay, mag-smile gyud ka na. Ana-ana gid ko na nga. Ay, happy Sabat. Atong yung ipaybalo mga kaigsuunan nga ang atong panahon sa tigsimba, di na siya panahon nga kana bitong magluya ka nga muratag ka na bitong Walking Dead. Mismo adto tag simbahan agad to. Simba. Nya moingon tag, asa ka mo adto? Trabaho. Kay malit ko. Sa awit pa man kay igsuunan, kung sa trabaho perting alisto, magluya na kung Sabado. Wala na. Ayaw. Dapat lahion. Kay kita nga mga katawan sa Dios, timan ang Bible na pud nay nag-ingon. Ang balaang kasulatan na gyud nay nagsulti. Ang ingon sa Bible, ikaw ang pinasahi nga henerasyon. May kag-henerasyon, apil ka diha. Apil imong papa, apil imong mama, apil mga kaigsunan, apil ang tanan nga naay ginhawa kay pinili kang henerasyon. Royal, special pinasahi sumala sa record sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan. Sa dili pa ta magpadayon hangyoon ko kamo atong iduko ang atong mga ulo magampo tas Ginoo ni aning adlawng igpapahulay mga kaigsunan magampo ta. Amahan namong balaan, dagang salamat o Dios nga nakalahutay ang matag usa kanamo. Wa kami masayod kung kanus-an nimo ni itik-up ang kalibutan. Apan salamat nga kining gipanganlan og weekly Sabat o Dios dispiras karon lipay mi nga mukaon sa pulong sa Ginoo. Busa o Dios, iandam ang kutsaras pagkamatarong. Iandam pud ang tinidor sa grasya. Kay amo ning saluhan sa pagkaon sa plato sa pagkadios sa Ginoo sa pagkabalaan aron sa among pag-usap sa pagkaon sa balaang kasulatan. Ang tanan mabusog pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo. Kining tanan o Dios sa mong ginaampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Welcome back sa ato ang teleserye. Nga ang inyo nga aktor din mga kaigsunan, ikaw. Ikaw ang aktor aning atong teleserye. Gibunog. Abot sa graduation, daog ragyapon. Samdan man tatuod, pero human ana sa samad mga kaigsunan, maayo daog yapon ta. Muna ato timan-an, nga sa diin mga kaigsunan, hello papaulay, ayaw ginig kalimti. Muna giingon nila nga, it is easy to say hello, but it's hard to say goodbye. Mabito na nga, kana daw makauyab ka magkaigsunan, ambak, uyab ka, yes, uyab. Uyab pa imo, perting naghanag uyab. Pagbuwag, ngaab pa imo, baliktad pod. O na nga, kining atong pagsugod sa atong programa na Code Breakers, lipay kita, pero naa pa magyud katapusan ang tanan. Sige lang, kay mubalik ang Ginoo mga kaigsunan, naa nagyud tay eternidad.
mga kaigsunan. Muna akong gipasalamatan ang tanan sa South Philippine Union Conference nga naghatag na kong gigayon sa pagsangayo sa mayong balita. Daghang salamat sa atong mga pangulo o usab ang atong mga pangulo diya sa Northern Davao Mission. Daghang salamat sa mga kaigsunan nga nag-share, nag-like o nag-follow sa Facebook sa atong Hope Channel South Philippine Union Conference o sa ila usab nga YouTube. Daghang salamat sa iyong pagsuporta. Ug ako nagalaom nga tining atong pagsangyaw sa mayong balita di ni masayang. Share ato ni papaminaw sa ila mga kaigsunan para inigbalik sa Ginoo. Daghan putang mo pakpak dito, oy. Daghan putang mo ingon, oy, nana ang Dios, di kay kita-kita lang, mga kaigsunan. Busa magpadayon ta. Nianing second to the last, ang atong topic, mga kaigsunan, sa tibuok simana, gipanganlan na siya the core breakers. Ato sang ibalik, the core breakers. Ang usa ka pamaagi, mga kaigsunan, nga daghan sama sa kong gingon. What is a core? A core is a central part. It is a part of something about that central existence, mga kaigsunan, ang iyang pagkatao. And daghan natang mga naisgutan, bisan sa ilang pagkamanilapason, naagyapon ang grasya sa Ginoo. Ning gabi una sa Adloy Papulay, hisgutan taning forbidden friends. Ang ipinagbabawal na kaibigan. Magtagalog po tagamay kay dispiras man sagul-sagulon tanan ni tanan karon, no? Ang ipinagbabawal na kapatid. Ato nang naisgutan, mga kaigsunan, kagabi nga ang Dios dunay gipanganlan og forbidden. Look, ang ipinagbabawal na tingin. Ang gusto ng ating Panginoon, mga kapatid, huwag kang tumingin kahit saan. Tumingin ka sa ating Diyos. Na siyang nagbigay sa iyo ng buhay, siyang nagbigay sa iyo ng biyaya, at siya rin ang nagbigay sa iyo ng karagdagang lakas ng iyong katawan. And He is also the God who gives you, and He promised you an eternal life. My friends, o gato itong naisgutan, tungod kay nagpuyo sa Sodom ug Gomora, ingon sa balaang kasulatan, naghimo silang ilang talanawon. That was the forbidden. Look! Ilang gitanaw ang mga butang sa kalibutan. Ilang gitanaw ang mga kabtangan nga ilang gipangpundar. Ilang usab gitanaw ang ilang mga gugma ngadto sa ilang isigataw. Bahalag na nga pildi sila sa ilang kaluwasan. Tanawon sige mo, sunog sige no. But God is good all the time. He is really good. Iyang gigamit si Abraham nga nakigbidding sa Ginoo. Muna ang pinakaunang DPWH bidding, dito gyud kang Abraham. Nagbidding sila 50 million, 50 billion, 40 billion, hantod nagpaubos. Pero bisan pa ni ana, mga kaigsunan, nga ang asawa ni Lot atong minumduman nahimo mang asin, ang grasya si Ginoo naagyapon. He also blessed His people. Besan pa ni atong eksperyensya, mga kaigsunan. Apan sa diyang ang panahon nagkadagan na usab, nagkadagan na pud ang tao, pagkalisuda gyud kay no. Magkadagan ang tao, kung akong tanaw ng balang kasulatan, magigsunan ba? Putol, padaghan na pud. Pag umagpadaghan, putol na pud. Tanawa prayer gud karon, tanawang kinabuhi ba? Nanaghan na pud ta. Pagbalik sa Ginoo, putol na pud. Putol na pud ta niya ni. Pila ka tuig nang milabay, napoy taong nabuhi sa kalibutan, magkaigsunan, gipanganlan siyag si Job. Ang iyang pangalan, si Job. Patang gwapuhang Job. Sa una magong panahon, magkaigsunan, ang mga tao, basta taas gani kay kagbungot, gwapo kay katanawon siya, no? Kanang taas kay kagbungot, amot, giunsa po da nila pagplastar. Pero karon magpataas kagbungot, lisod na. Mura na kagkanding nga way bangs. Tindilikaduhan na ni mong trabaho na. Mura karon di na magpabungot-bungot og tag-as kay murag lain na kayo tan-awon, mga kaigsunan. Perti yung lain na tan-awon og tagka na kay kagbungot. Pero sa una, perti na matisuyo, kabalog yun sila, matiman po silang kagalingon. Si Job, gwapo kayo. Tanawa ang sigingon sa balang kasulatan. In the land of Uz, there lived a man whose name was Job, and this man was blameless. I love that one. Ganahan yung kay kuan ni mga kaigsunan. Actually, ganahan yung kutanan sa Biblia, Ikaw ganahan ka sa Biblia? Or basig ganahan ra kaniya? Mao nay problema diya. Siya imong giganahan, dili ka ganahan sa Ginoo nga naghimo niya. Tanaw? This name was Job. This man was blameless. Ay, mo ingon gani kag blameless. Hamis pa ng katriyo na, Gray.
Ha? And upright. Wag yung kay masulti niya. Di na nako mabalanse mga kaigsunan kining word nga blameless. Magtan-aw og nabuhi ko sa panon ni Job. Murag sa kung saon akong pangitag sayop, wag yung kay makitang sayop. Upright, gidungagan pag yung upright. He feared God and shunned evil. Maunay rason. Nganong nahimong blameless ug upright si Job? Tungod kay iyang gikadlukan ang Dios. Iyang gigugma ang Dios. Iyang gipalipay ang Dios. Ug iyang gitagaan og panahon ang Ginoo. Bisan pa sa kadaghang panalangin nga iyang nadawat sa Dios. Tayo man tao rod. Daga na gani kay panalangin, di ninong kasimba. Wala, kaya di naman moampo ang mga tuhod. Sinaw na kayo, kay gipangsabunan na naman ang mga silka. Perti namang gwapuhain tawag tuhod. Di naman ninoon magamit sa luhod-luhod, mga kaigsunan. Kaya nga naman, safety ng kinabuhi. Pero si Job lahi, ha? Bisan pa sa kabtangan nga iyang nadawat, mga kaigsunan, gampo siya, eh. Ikaw, gampo ba ka? Karon ikaw, kay dato man ka. Butang na to, ikaw nga dato nga naminaw karon, dagan na kay kag kwarta, murag di na kay ka magampo. Kay nga naman, nabitaw sulod akong bank account, nabitaw ko'y kwarta, mas may pag mapobre ka, kay magsigi patag ni ludhanay ni ampuay. Mas may pa siguro wa na lang tay maing panglawas, kay magsigi patag hangyo sa Ginoo, no? Ani magudang tao, ang tao mga kigsunan ba, pertigyod katikasan. Actually, it is already written. Mao bitaw akong misulti. Ang nagubag gyud dinhi sa ato ang ulo, kinigyong naas tunga. Ginganlan ni sa frontal lobe. Kay naguba, usahay kita. Diha na minong tamudasi, gunay makalabida, di magabyo. Muna ako nang ginaot nga, bag-ubag ura man gyud putong mga linog. Ayaw mo panimba, kay gipang linog na sa Ginoo. Ayaw na. Balag way linog simba mo, tanawa si Job. Sa kadaghan, sa kadato niya, kung imong tanaw ng Job chapter 1, pila kalibo ang iyang mga mananap. Pero di gyud sa kalimot mag-worship sa buntag, di pud kalimot mag-worship sa gabi. Di pag yung kalimot magbasa og Bible. Imbes kay panalanginan tas Ginoo di na inon ta kabalo mo worship. Di na inon ta kabalo mo worship sa gabi, di na inon ta kabasa og Bible, pero nabasa og nabalanse na to atong mga negosyo. Pero nabalanse ang mga trabaho. Nabalanse ang mga paninapi dinhi. Pero wag gyud nimo mabalanse imong kalag. Awa si Job. Na-record mo na. Musugot kag sa dili. Og ikaw nga daghan og paninapi nga wa nimo mabalanse, ikaw nga tawo nga daghang kag kalipay wala nimo mabalanse, ikaw nga daghang tawo nga daghang kag comfortable zone wa nimo mabalanse, sultian ta ka, si Hubray itandi nimo, pildi ka. Nya mo sulti-sulti mga kaigsunan, ay na busy man ko, manang dili jud kay ko kakuan kay na busy ko, busy. Duha ra ka klase sa busy. Being under Satan yoke or being under the Savior's yoke. Asam ka diabe? Pwede mo siguro mabisi yun mga kaigsunan nga nagyugino. Kung imong basaw ng Steps to Christ mga kaigsunan, work in the life. Ang pagpanarbaho nga naay kinabuhi sa Dios mga kaigsunan. Mo ni nitabo kang Job. Mo na di ka kaikyas. Kay wa pa ka na tao lagi sa kalibutan. Nanay mga taong labaw pa kanimo. Mo na kanang atong mga gipangbalibad, atong mga rason, di ko ka-apel, di ko ka-apel aning TMI, di ko ka-apel og small group, di ko kahatag sa Ginoo kay daghang ko galastonon. Uy. Nagiingon sa Facebook pa, agoy, mapriso ka. Saksi mo. Mapriso, gyapon ta na. Kaysa unang panahon, nung sa una lang na mo pag-testify o justify si Job. Kabisa sa kadaghan niya, mga kaigsunan o pananapi, kadaghan niya mga trabahante. Pila ka buok ang gipakaon, mas kuhan pa ganito, kay ginapakaon, mga hayop man sila ang kuhan sa una. Mahimo sila ang mga milyonaryo. Pero si Job nag-worship. Malipayon ang iyang pamilya, mga kaigsunan. Mga malipayon ang iyang pamilya. Daghang mga panahon, mga kaigsunan, nga mga tawa sila. Enjoy kayo, kay way problema. Mga tambok ni sila Job. Kung sao nga di manambok nga, ug muingon ang iyang anak, Daddy. Mabot, nagdadi-dadi na ba sa una? Daddy, gusto ko ng ganito, gusto ko ng sheep, gusto ko ng ganito. Sige, pagkuha dito. Suguan na sila. Ihawa na. Imagine una nga, grabe lang ngisi. Walay stress. Mayroong pukag sinina, agoy, pero pong dagan na gitpon. Mismo dagan kay siya gigala. Mga kaigsunan. Dagan kay siya mga friends. Run to and pro, perteng dagana kay nailado si Job atong dapita mga kaigsunan. But when the days of feasting,
that completed the cycle sa panahon nga sa unang panahon naman sila mga celebration. Mo ni atwa karon mga Thanksgiving, mga pagpasalamat. Pero si Job lahi, sa iyang kadato di lang siya nagpasalamat kay nay siya nadawatan. Nagpasalamat siya bisag wa pa siya nadawatan. Ikaw nagpasalamat ba ka bisag wa ka nadawatan? Sige daw. Suway kuno daw nga mag-Thanksgiving ka unya pangutan-on ka sa nagkuan. Oy nganong nag-Thanksgiving ka? Wala lang wa man gukoy nadawatan, magpasalamat gyud ko sa Ginoo. Diba, ingnon mo ka sa tao, ha? Nagpasalamat ka sa Ginoo niya, wak kayo nadawatan? Kay mo na itong una-huna. Nga magpasalamat, ratas Ginoo natay madawatan. Magkapasar ka sa let, sige, tapangayo ang sa Ginoo. Niya, pag-abot sa panahon, ang kahuman day nagkapasar ka, gipadaw ka sa Ginoo, pila po day katuig na, sige na po kag, sige na kag balibad. Nahimo na noon nga burden ang panalangin sa Ginoo sa imo. Tanaw, unsa gihimo sa ni Job? Perhaps my son subsin pagkaninduta ganan kay kuning nga statement magkaigsunan. Tanawan niyo mayo na sa Job chapter 1, niya diha magkaigsunan verse 5. Nag-ingon ang balaang kasulatan. Tanawan niyo na, offerings Job would send and consecrate them rising up early in the morning. Mangmatag sayo. Kita, nang matag sayo kay nagkwinta diretso. Magmatag sayo kay moadtog trabaho. Diba? Muna guba lagi. Niabot sa panahon mga kisunay, nigukom sa Diyos. Dayon din nagilag-ilag. Ay, Lord, ingon Ginoo, okay, tanawa si Job. Tanawa si Job, Di na muyaw-yaw ang Ginoo makaigsunan. Kaya that's what the Bible says in Revelation chapter 18 verse 1. There will be silent for an hour. Manghilom tatanan, mangamang naman tanak. Mingon Ginoo, dagan ni kay kagrason. Tanawa si Job. Sa kung sa imong irason na itandi ang Dios nga bisan sa ilang pagkamahuyang nga mga tao makigsunan ang grasya sa Ginoo nahimong igo unya sila nahimong deboto sa Ginoo. Tanawa gud si Job. Si Job nagampo siyang mga anak. Ikaw nga amahan nagampo ba kasi imong mga anak? Tanawa si Job kada human sa ilang mga Thanksgiving buntag sayo pa magdebosyon na siya. Tanawa sa iging saban kausan. Perhaps my sons have sinned and cursed God in their hearts. Thus Job did continually kanunay nga ginahimo ni Job. Ikaw nga mama, bisag dagko na imong mga kabataan, imo ba na silang giludhan, giampuan? How many of you parents are praying for your children? Sama ni Job. Nga mubangon ka sayo, pa sila ng mata, una nimong giampo, dili ang kaldero. Dili ang pagsugkang, dili ang tanan, kundi niluhod ka diha, imong giampo ang imong mga anak. Naba mo yung nana nga mga experience. Si Job na, dato siya, pero mainampuon. Pero dato ka nga wa kagampo, problema ta diha. Bisan pag unsa ka komportable ang imong kinabuhi makaigsunan basta wa ka gaampo, sultian ta kadaan magproblema gyud kay nigabot sa Ginoo, magproblema gyud ka. Ingnon ta kadaan. Kay si Job, unsaon na lang nanimo dato nga minampuon, dato nga blameless, dato pagyud nga upright, dato pagyud nga matinumanon. Wala, naatanan kang Job. Perfect in faith. Siya gyud ang gigamit sa Ginoo para inigbalik sa Dios. Wag yun tay rason. Tao man na si Job. Dili man na istorya lang. Tao na siya. Busa ka nang ikaw musulti nga dili ka kalagad sa Ginoo kay daghan kay ka. Moingon ng Dios, ambi na lang na be. Ambi na lang na. Tanaw mo sige sa Bible. Then the Lord said to Satan, pagkaninduta, mao bitaw ning ingon ang Dios daan. Wala nag-ingon ang Bible makaigsunan nga mga dato di kasulod. Klaruhon ko na. Ang ingon sa balaang kasulatan makigsunan maglisod. Dili lang po dato oy pati pobre. Tanan maglisod sa panahon mga kaigsunan nga wa ka maanad sa paghalad ngadto sa Dios. Kay ganuman, there will be trying moments in your life. Tanawa, sa kadasig ni Job, tanawa, then the Lord said to Satan, have you, agkaninduta nga statement mga kaigsunan, pinindot yun po kayo nipod, nindot yun kayo. Have you considered my servant Job? That there is none like him. Nang mangutana ko niyo makaigsunan. Ang Ginoo ba malipay sa imo? Kung ibutang na to sa tinawanon nga panultion ba, makagarbo ba ang Dios nga gipadato kaniya? Gitagaan kaniyang panalangin, moingon ang Dios, gikonsider ba na nimo akong anak arang napita? Tanawa na siya. Paparehas ba ang pulong sa Ginoo ngadto kang Job? Nga moingon ang atong Ginoo mga kaigsunan, have you considered my servant? Grabe ka possessive. Tanawa kong anak ha, ako nang gipanalaginan diya. Satanas, grabe ang gihagit mga kaigsunan. Oy Satan, have you considered pagkaniduta kini nga statement?
Makaingon yung kang ang Ginoo makaigsunan og sa istorya palagi ni sa supervisor kami bitaw kada ginahimo niya kanas ay kaya kay nas ay kaya kay ay kaya og diri pas kalibutan kana bitong ikaw supervisor unya naa kay right handed kampante ka bahalag mula ka didto nay manawag ingnon na diyan adto kang kuan muna nahitabo sa istoryahan sa Ginoo. Oy sitan imo bang gi-consider si Job tanaw blameless upright wala na'y parehas niya. Parehas di mo ampo. Ug mo ampo manggaling, God bless this food. Katiguang na nimo. God bless this food. Gihapon. Grabe na po. Ay, wala yung kay ampo di ang murag. Musulim ni ang balaan nga espiritu. Nanawa. Wag yun, unique kayo. Muna ingon ni Pastor Baraguna, one of my mentors sa MBC, nag-eskwela pa ko. Ingon siya makaigsunan, Mon, if you want to be unique, you need to be different. Magsuot gani na silang puti pag itom yun. O mag-itom na sila pag puti yun. Muna initabo kang Job. Lahi yun siya sa uban. Kadagag tao tong panuna. Pero yung ng Diyos, wa na'y parehas niya. Kau dagan kay kagkaparehas lagi. Parehas man libakay. Parehas man dautay. Parehas mga dalo. Parehas mga gahig ulo, kadagan, nana na si Timothy 3:1-2, parehas ang bugiro, kadagan na, parehas Manila Pason, parehas tanan, si Timothy 3:1-5, dagang ka nagkaparehas diya. Si Job wala, blameless and upright, one who fears God, ang Ginoo mga kaigsunan, grabe ang pag-promote. Kaninduta kay makaigsunan, God was with Job. Because Job was with God all the time. All the time. And he was the servant of the Lord, not the servant of his work. Siya ang trabahante sa Ginoo, dili kay trabahante siya sa kabtangan, nagipanalangin sa Dios, mo man problema nato. Gipanalanginan kagdagan sa Dios para makatabang ka sa iyang buhat. Wa kaniya gipanalangin para di na inuong ka makatabang sa buhat. Nagpabugat na maninuon ka. Sige lang. Maabot ang panahon, bawion ra gyud na sa Dios. Mangayo ganita sa Ginoo mga kaigsunan. Make it sure nga ang Ginoo gyoy malipay. Kay di malipay ang Ginoo, nay malipay gyud. Ngiyawa gyud. Ngan lag dragon. Kining ngiyawa di man gyud mo undag ba sige ra gyud pamuka og kanang kalayo. Sa among lugar nami gipanganlag dragon. Kay kada buntag pa mura lagi kanang rapper ko nagriba usay ngalan na nang rap karon nga uso ni sa di mo masabtang istorya. Sige rag buga. Tanawa sa gingon sa balang kasulatan. Tubag pod si Satanas. Una nga kining mga taong kusog po kay murason nga nanay sakto gyud mga kaigsunan. Perting lisura gyud na. Tubag po no? Satan answered the Lord, does Job fear God for nothing? Nadlok ba na si Job kay tungod kay wala lang gyud sa kabilinggan? Does Job fear God for nothing? Nadlok raman na sa simuha kay ikaw man ang Dios nga maghukom. Nadlok po na sa simuha kay gipanalanginan man nimo siya. Tanawa ra guni ang istorya. Ingon dayon si Jesus Christ. Grabe ang kumpiyansa sa Ginoo kang Job. Kay bawo gyud ang Ginoo nga suod sila. Mutana ko nimo, kay bawo ba ang Dios nga suod mo? Sige kuno. Kilain ra ba kayo mga kaigsunan na ako ni klarohon daan? Ang Bible nag-ingon ba may tungod atong 10 virgins, katong napulo ka mga ulay mga kaigsunan, kaila ang Dios ato. Pero 5 ra gyud naibawan sa Dios nga suoday sila. Katurang 5 wise. Ang 5 buang-buang, pero parehas to sila mga ulay, kita parehas ta tao. Except og di ka mudawat og nga tao ka. Ikaw og ako parehas ta nga tao, parehas ta gikaon bugas, lahi-lahi lagbran. Na may uban nga bugas nga inigluto kay gahi gamay. Na uban sakto pod. Pero parehas ra. Ang isda nga imong gikaon nakaon po nako na. Kung nakakaon kag isda, napong ko'y bato. I-combine isda sa bato. Wala na.
parihas na ta. Pero basi baya mga kaigsunan ha, ingon na bala ang kasulatan, basig biyawa kabalo ang Dios nga suod mo. Murara ko yung istorya bitaw nga, lain na po nang magkauyab mo no nga, ikaw rin nakabalo niya imong uyab, wala kabalo. Nga ikaw, grabe na mong sulti dito, uyab mo niya, gipangutana ang babae, uyab rin mo, dili uy, ikaw rin nakabalo nga uyab mo, pagkaproblemahan na. Oh, basig baya mga kaigsunan, ikaw rin nakabalo nga suod mo niya, ang Ginoo di kabalo nga suod. Narawa ang Ginoo, ingon niya, sige. Oh, suod, ingon siya nga, Ginoo mo nang, ingon na siyob. Kaya mo man ang ipanalanginan. O di man na mag-inanaw, wala panalangin. Ingon ang Ginoo, sige. Sulayin na siya, ayaw lang yun siya hikapa. Pag ingon ana sa Ginoo mga kaigsunan, lipay kay stanas, no? Taningo, kane, mauna ne. Diri na ta. Ana siguro itong panagawin ta, kini, ako na ni. Yango-yango nas taning. Maumana siya. Magyango-yango ba rin nagtagaan na ganin nagtsansa. Ato dito. Ato nga simbahan. Sulay nag-uyog diha. Di ba di yun na matandog? Yung taning, sure ka? Ana man yun na niya. Kuan makinis taning og mga panagway. Di magkadimao. Suwayan. Tuod. Nangawala ang kabtangan ni Job. Ang iyang mga kabataan, mga kaigsunan, gipang tornado. Gani ang balaang kasulatan, nagsulti yun. Horot, mga kaigsunan. Ikaw, tulo ang atong bata, o sa pagani ang nawala, mga kaigsunan, blame na rin tas Ginoo. Negosyo gani na to, nalang gani mahitabo. Isa pa lang gani, nga pwede pa gani kakabawi, blame din tas Ginoo. Nawa si Job, horot. Why nabilin? Sa umat ni mo. Mga kaigsunan. Namoblema si Job. Perte niyang problema hagyod. Pero luyo sa iyang pagkaproblemado, mga kaigsunan, wala mawala ang iyang pagkasalig sa Ginoo. Wala mawala mga kaigsunan ang iyang gipanday sa wa pa siya masulayan, samtang dagan pa siya panalangin, samtang gabubo pang Ginoo kaniya. Wala mawala ang iyang debosyon sa Ginoo. Wala mawala mga kaigsunan. Namoblema si Job, tanawa ninyo now. Awas yung picture, pero tayong problema ha. Namoblema si Job, gunit-gunit na siya siyang ulo. Pagka-problemahan ni, Pero si Job, wa yun mawad-ag debosyon. Miabot sa punto, mga kaigsunan, nga iyang gigisi ang iyang sinina. Iyang nainumduman ang iyang pamilya, iyang mga anak na ngamatay. Iyang mga hayop, mga kaigsunan na ngawala. Sa kalit lamang nawala ang tanan. Pertig yung wala. Muna gingon, it really breaks his heart. Ug sa kanta pa magkaigsunan, really, really, really break my heart. Hilak si Job. Nauna-una niyang mga anak, gikapoy mighimo, nangawa. Dagko na, nangawala. Bibuha ba yan na mo ato? Mawin ka sakit, no? Kanabitong, perte na ang bibuha, perting bibuha, pak, kalit, boom, agoy. Ma-remember na rin na to. Hilak, pero tanawa ang sigingon sa Bible. Na-record yun, mga kaigsunan. Hubo akong migawas sa taguangkan sa akong mama. Hubo akong mubalik. Kung gihatag sa Dios, pasagdi ang Dios nga mukuha. Tanawa. In all this, Job did not sin by charging God with wrongdoing. Amen. Kita gamay, walang gani ka kapasar sa exam. Simba, kagamay. Walang gani gihatag sa Dios ang imong usa ka pag-ampo. Luluod ang kas Ginoo. Kagamay. Muna giingon bitaw sa usa ka batan-on mga kaigsunan nga akong naimamat. Ingon pa siya mga kaigsunan, kung gusto ka muadtog impierno, sudli tanan. Kay kung maimpierno ka tungod sa imong pagkaluran, kansi ka. Kay tanang na impierno makaigsunan, nakatilaw tanan,
Gilasap nila tanan ang mga kalingawan sa kalibutan nyo, ikaw. Maimpirno ra ka tungod sa imong pagkaluuran. Ug ingon ana naman lang, ay na lang, kung gusto kang maimpirno, sudli na lang tanan, itabla mo na yan. Ilaban mo na yan lahat. Pero naya kong ibilin pod, kung gusto po kang malangit, biyait tanan. Simple man kay na, simple ra gyud kaayo mga kaigsunan. Tanaw, si Job, wa gyud niya gi-charge ang Ginoo sa mga maot nga nahitabo sa kinabuhi. Ikaw kagamay lang ana, paluod-luod din ka. Di na din ka mo simba, di na mo dawat og bahin. What? Kagamay. Nya mo balik ang Ginoo mo gi pagluod-luod di mo more na dahilan mempirno ka. Pagkasayanga sa imong pagpangalagad, kanay mong kasing-kasing, iampo na, mo na giingon sa usa ka magwali, atong iampo sa Ginoo nga tagaan tagunahunang mayo, nga para musunod ang atong mahugawong kasing-kasing. Don't blame God. Ayaw mo sigig pamasolan ng Ginoo. Say kaning katawa ko ani mga kaigsunan kini bitong nanatay sakit. Mingon dayon, gitugot gid ni sa Dios nga magsakit ka. Para makibalik og simba. Tagaan tikag, man ko'y kwartang daghan. Tagaan tikag mga 1,500 lang. Pangitai kog tekstos Biblia, nga ningon ng Dios ipakatao tikang nakay sakit. Mulubog ka sa imong balatian, wala ma-record sa Biblia, kaya ang Dios dili mo'y naghimo sa sala. Kaya ang plano sa Ginoo nga na-record sa Biblia sa Jeremias 29 versikulo 11, for I know the plans I have for you, plan to prosper you. Ayaw pasanginli ang Ginoo. And not to harm you, plans to give you hope in a future. Ya karon nagsakit ka, mingon din ka, gitugot ni sa Dios. Kaya ron makasimba ko. Di ay? Wa nagitugot sa Dios. Ikaw mo'y naghimo na imong sakit. Sangin lang pa nimong Ginoo. Sige ra kag duha og computer. Sige ra kag duha ng mga games diya. Sige ra kag bilar. Karon kay nagkasakit kami nga gitugot sa Dios. Gitugot. Pag sure. Muna giingon mga kaigsunan, sa katong panahon na nagduwa ka, nagunsa ni ka. Wala ito gitugot sa Dios. Karon nga nagsakit, og sakit na isgutan, tugot na sa Dios. Sure. Wala na ma-record sa Biblia. Ayaw sigig pamasangil sa Ginoo mga kaigsunan. Pasangilin ang imong kaugalingon. Kay way plano ang Dios nga ikadaot nimo sultian ta ka. But because you are a breaker, you break that core. Mao nang ingon ana ka. Kay kung ingon ana naman lang ang kinabuhi ni mangundang tagsimba oy. Kabati ba na nga ang plano sa Ginoo ikadaot din nato dili. Don't blame God. Blame yourself. You are the reason why you got sick. Because you keep transgressing what God has already planted in a law. Tanawa, if you don't do your part, don't blame God. Kasimpula na. Kusukay ka mo kaon, imbisan kaon, katulora sa isa kadlaw, mag-snacks na tag ginagmay, ang imong kinananan, wapay labot snacks, tag pito na. Napahinabhaba ni mo nga murakag ka ng 13. Mura bitaw gigutom sa mura makagsumbi. Hoy pag hinahinay pod, karon kay na high blood ka. Mayo ka gitugot sa Ginoo. Sure ay. Tugot magud na sa Ginoong high blood ka. Kadaghan sa mga taong nagamping daan, wa man lagi nang high blood. Nagkawa man lagi nagka-diabetes, tungod lagi na sa imong lifestyle. If you don't do your part, don't blame God. Blame yourself. God will never bring diseases unto you. Kani klaro naman po kay ning istorya ni Job. Kinsa may naghatag og sakit ang iyawa biya. Karon, kay ang iyawa may naghatag og sakit, karon kay ikaw nagpatuga-tuga pug nganganga din ha. Nagpatinghaya-tinghaya po ka din ha. Gitagaan kag durian nga naitunok. Karon kay natunok ka, gisitagot sa Dios di na mao lagi. Gananin nung kamusimba. Ganana kamualad sa Dios, ayaw.
Tanawa sa ingon, katong si Kristo nagpasan sa cross, giblame ba kaniya? Nakadungog ba ka makigsunan nga na-record sa Biblia ang ningon ng Diyos, tungod yun ni Nemo, tungod ni Pastor Cabardo nga makasasala? Nakadungog ba ka sa Ginoo? Nga giblame kaniya? Wala. Katong ang Dios nagpasan sa cross, gikapoy siya mga kaigsunan, mula na yun siyang matumba. Asa man ka? Nakadungog ba ka ningon ng Dios nga giblame kaniya? That is why don't blame God of what is happening to you today when it is negative. Look at yourself. Evaluate yourself, my friend. You are the reason. That's why you have a problematic life. But God will be the reason if you have a peaceful life. Ang yawa, tanawaw. Nahuman na siya tintal, pag yun ni, kining bitina ni. Ilang, abot na ng panahon, tanggalo na sa Ginoon ng bitin. Mabuutan na madugay, ang bitin. Ni abot na po ng yawa, yung sa kuwang pa. Kuwang pa. Munang wala lagi kay ampo, wa kay basa. Kuy, kuwang pa. Muna kung giingon na lagi kaganiya makiksunan. Ug maimpirno na naman kagluluod, maimpirno na naman kagsilusilo, maimpirno na naman kay kanang mga gagmay kay mga pabatasan. Kuwang po, tanawa, gulog, kuwangan, pangyawa. Namatay ang mga anak, nawalan sa kaptangan, kuwang pa. Gihikap pagyod mga kaigsunan, iyang panit. Mauna akong gingon, wa pagani ka nagbalatian, sige na kag pang-blame, sige no, sige na kag pamasol. Pero si Job, gihikapan pagyod siya mga kaigsunan. Ha? Ang iyang debosyon sa Ginoo, wa gyud mawala. Sige ra ka og reklamo nga nagkasakit ka. No? God permits something to happen to you for you to come back to Him. Ginapainomduman ta sa Dios, but sad to say, kanang pag-permit mga kaigsunan, only God can heal you. Bisan pa niya na wag yun nakasala si Job. Wag yun siya kasala. Nganong wa kasala si Job mga kaigsunan, kay grabe ang ilang friendship sa Dios. Ikaw mas mapa kay best friend sa silingan. Kadugayan ng silingan kay best friend nagkauyab di ay. Naigingon bridge is the owner. Grabe kasuod. Si Job grabe kasuod. Nasayod siya nga sa diyang nagluya siya na Dios ngi sa pupo kaniya. They are best friends forever. Namutaan ako ninyo, are you the best friend of God? If you believe that Jesus is your best friend, are you the best friend of God? Kaysa pagbalik sa Ginoo, siya manay mo confirm og best friend ba mo? Kung best friend mo sa Dios, imo bang gihimo ang gisulti sa balaang kasulatan? Imo bang gihimo ang mando sa balaang kasulatan? Imo bang gihimo ang gitadyag sa balaang kasulatan? Are you the best friend of Jesus? Tanawon sa iyo sa Bible. Then said his wife, nanapuning isa, musulod na puning bihanaw. Then said his wife unto him, dost thou still retain thine integrity? Magpakamatarong pabikaw, mao ni. Ang iyang asawa, nigiingnan siya tungluhan na ng imong Ginoo. Na ay nag-viral mga kaigsunan nga statement. Pag dili magtotoo, ako lang ning i-general, ang imo nga uyab, buwagi! Nagkatawa kay kuana. Himuan ko nag-segment pohon. Kay mauni siya nga rason, tanawa ang asawa ni Job, katong dato pa sila, grabe pa kay mumampo. Di man na mo makita go ng tinud-anay nga gugma, panahon nga nas kalipay. Kaning panahon na be. Nagsakit na si Job, tanawa ni gawas yun ang tinuod mo na nga, ug dili lagi magtutuo ang imong uyab, buwagi. Kay magkaproblema kay nig panahon na sa tig-uyog, tanawaw, unang gisulti siyang asawa, biyain ni mong Ginoo. Kay nga naman, ang asawa ni Job, walay close relationship to God. Dasig kay si Job, uban-uban to diyang asawa dito simbahan. Kana imong bana, uban-uban, panahon nga uyugo na, tanawa, mahibaw-an nagyod kinsay best friend forever. Tanawa sa iyong balag, sulatan na. Then they sat on the ground with him. Niya na po inisod niyo, niya kapil-apil na po. For 7 days and 7 nights,
No one said a word to him because they saw how great his suffering was. Ang iyang mga friends. Mga kaigsunan. Ambot lang po ning iyang mga friends ni Job. Dito, lingkod-lingkod, wagyoy gisulti. And this is what we call the forbidden friends. Your wife is your friend. Your children is your friend. Your friends of friends of friends of friends. We are all friends. But there are forbidden friends. O kini nga mga forbidden friends, ang ipinagbabawal na mga kaibigan ay yung mga tao, mga kapatid, na sa kanilang isip, ni isang singgulo ng minuto, hindi nila iniisip ang Panginoong Jesus. Pangbiyain ninyo na nga mga friends. Kung gitudluan ka sa imong higalag, dautan biyain na. Tell me who are your friends and I will tell you who you are. Tanawang sa ikong sa balaang kasulatan. There are friends who destroy each other. But a real friend sticks closer than a brother. Proverbs 18:24. Mga kaigsunan. Ang mga friends ni Job, narito nagtukom. Wag yung gihimo, wala manggil po bidol. Ampo tahob. Muna akong giingon sa inyo ha. Kamong mga batanon nga nas bisyo. I was there. Dili man kanag yung bugat nga bisyo. Pero I was there. Ingna kog bakakon mga kaigsunan. Wa ka kakitag mga bisyoso nga maglibot anang maong lamisa nga mag-inom na sila, mag-opening prayer pa na. Kita ba ka? Wa ka kitag mga muadtog disco, muadtog bar house before manglakaw, uy mag-prayer bansa ta. Amin dito muadtog diskuhan, magampo ta nga panalanginan ang atong sayaw. Uloy. Kay ang mga kalibutanon nga mga igala, wa na sila nahimong best friend sa Dios. Iyon ang balang kasulatan mga kaigsunan, na ay mga igala nga muguba kanimo. Kung kana nga mga igala nga nasayod ka muguba, biyahe and make Jesus as your friend. Kaya ang atong Ginoo mga kaigsunan, Jesus is a friend of sinners. Siya ang higala sa makasasala. Giguba mga kaigsunan in the time of Job, the friendship that they started when all the blessings was open to them. But the friendship that they build, nasakpan ni Job, nga it was just on the time of their lifespan when everything is abundant. Pero ang atong Diyos, He is a friend of sinners. Higala siya sa makasasala. Wa siya mingon, higala ko sa mga kwartahan. Higala ko sa mga kabos. He is a friend of sinner because siya ang higala nga dunay dala nga pagkamatarong mga kaigsuunan. Pilias Kristo nga imong higala. Kay magmahay ka sa kalibutanong higala diri sa kalibutan. Di pa na mo dala nimo sa impierno, dalon pag kag impierno ana, di pa na nimo mudalag langit, dalon pag ka sa impierno, magdungan pag yun mo dito. Sa panahon ni Job, Job was Jesus' friend when he was in his good status. Si Job, sabtang dato siya, itong dato pa siya mga kaigsunan, si Jesus iyang friend. Unya si Jesus, ang friend ni Jesus, si Job. Katong nagsakit na siya, si Job nagsakit na, gibiyaan niya sa siyang asawa, gibiyaan sa isang higala, nga grabig pagpangayo sa unang nga dato pa, ang iyang asawa, grabig pamalit atong mga pagpagwapa, sigig pangayo, buutan kay si Job. Kadagag ipanghatag pag-abot sa panahon gitong lura. Sultian ta mo mga batanon. Straight to the point. Kanang maguban-uban ka sa mga batanon nga kalibutanon, sultian ti ka, magsakit ka, wag gyoy mag-opening prayer nimo dito sa ospital. Wala eh. Nabay mo open reclusive prayer, magsakit ka, pikpikon rin mong pa. Salamat ba ya? Uli. Mauna
dunay usa sa akong giundangan nga makig-amigo kog mga tao sa kalibutan, mas maayo pag makig-amigo sa mga taong nasulod simbahan, gaampo, gabasag Biblia, gaapil sa programa sa Dios. Kay panahon nga magsakita, naay mo ampo sa tuwa. Naay mo ampo nimo. Awa itabo. Dato si Job, amigo niyang Dios. Nagsakit si Job, amigo gihapon niyang Dios. Ngunit tinuod nga friendship. Don't break that friendship. Blessed is the man, ingon sa Bible, who walks not in the counsel of the wicked, nor stands in the way of sinners, nor sits in the seat of scoffers. Salmo 1, versikulo 1. Nga naman mga kaigsunan, niya panalangin sa Diyos. Nag-declare ang Ginoo mga kaigsunan sa Isaiah 55 verse 8. My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, declares the Lord. That's how friendship with God. Ang Ginoo mga kaigsunan, He is a friend with benefits. Kung imo nang itandi diri sa kalibutan, salida na, friends with benefits. Pero ang ilang gisalida diya, fornication. Mao man ang kalibutan. Tanawon ro gini mo mga friends kalibutan nga daghan kayo. Mas birahon pa ka dito, magsuroy dito sa mga asa ng mga dapita. Pero imo nang birahon nimong friends diri sa simbahan, wala daghan nagbalibad. Parehara gud nang istorya mga kaigsunan ba. Nga sa diin mga kaigsunan makakita gani kag tao nya ikaw nan laba. Makakita kani kasi mga amigo nga gwapo kay pormada. Uy, asa man kamo adto? Pag ingnon og birthday, ingnon og asa, kasal asa ng napita, bisag unsa kadagan sa labunon. Musulti ra ba dayon ta? Maunya na nako nilabhan, moingon ang imong mama. Labi na kayo kan. Ay ugnya lang ako'y bahala ni ma, ako'y bahala. Tanawa, mangita gyud tag rason og pamaagi, makauban lang sa atong higala. Pero gani mga kigsunan makakita ta sa atong higala. Nya nga atong higala matinud-anon, gasimba nakasayal, padulong sa simbahan. Unya nakakita ka mga kaigsunan, di gyud ta mangutana asa ka moadto. Kay kibaw ka padung nagsimbahan. Nya moingon dayon ng imong higala, uy adto tag simbahan, tanawa ang ka marukoy sa tao. Kung siya isulti, ay daghan man kog labhonon. Nya ingno din, biyay lang sa guna kay kaliram ning simba, ay masuko si mama. Tawang tawa. Ginoo na gani isgutan, masuko nas mama. Ginoo na gani isgutan, masuko nas papa. Ginoo na gani isgutan, lain atong buot. Mudisisyo na gani tagsunod sa Ginoo mga batanon, moingon dayon ta mga kaigsunan, ay hindi man musugot akong mama. Nya nga malaging birthday alas kadlawon ka muli makigpatay malagi kag istorya. Makig-away pa kang mama. Ay pagbuot diya. Ako atong friend, imong gitanggol ang imong friend. Pero wa nimo gitanggal ang imuhang Ginoo. Wala nimo gi-fight. You are not the friend of God. Gibiyaan ra nimo ang Ginoo. Ginoo na isgutan dagan mga suko. Ay dili lang ko musunkuan kay kukuan manggod mama. Dagan na kay tani anak mga kaigsunan nga mga rason. Basta Ginoo na isgutan dagan nagbalibad. Pero paadtuan nagdapit, usahay di pagani ta mananghid. Musulti pagani ta asam kagikan ay pagbot. Kita pay isog. Pero wa gyud nato gi-fight ang Ginoo. Pero sultian ta mo kaigsunan, kung ato bitong i-fight ang Dios, our benefits to Him is eternal life. Amen. Kanindot no? I-fight lang nimo si Jesus Christ as your best friend. He will give you eternal life. He will give you heaven. He will give you everything that you need. Because if you have Jesus, you will always be satisfied. Nanawa, tagaan kag kurunas Ginoo. Colossians chapter 3 verse 1. You are, verse 3 should I say, hid with Christ in God. Gitabunan kas Ginoo mga kaigsunan. Dagang panahon ang yawa, mubabag na nimo. Turik-tursukon ka, stress-striyahon ka, mukuan gani ka, ako nakatry ko na. Ako'y mga Bible student, mga kaigsunan.
Musulti gud, hala mo desisyon na gani ka sa Ginoo. Hala ka nagyud ka disko. Hala mo desisyon gani ka sa Ginoo. Ikaw po, ay mao ay di na lang ko mo desisyon sa Dios. Kay mas hadlok ta mawad-an og friend sa kalibutan. Wa ka mahadlok nga mawad-an kag Ginoo. Ha? Kinsa man imong friend diha nga mohatag nimo extended life? Kinsa may mohatag nimo diha og o imong friend, kinsa may friend nimo muhatag nimo milagro be? Wala eh. Ang yawa musulti na, dalo nimo niglangit Ginoo. Kitaan ko man nagtan-aw man nagpurno. Dalo nimo naglangit, nagkusugi na mo duwag, Mobile Legend. Oh, mulingkod na din na, mahurot na lang ng oras, papasahon og Bible, di na kasabot. Oh, pero ang tanang dula diha, mobile nga mga dula, nasabtan, kabaho pa na mong palit. Dagan kay kog na-encounter. Ay, pastor, maglisod pa man na siya og sabot sa Bible, kay bata pa man na siya. Pero imong tanahon, kabalo na mo palit atong Candy Crush. Be, sa man ni mo pagrason sa Ginoo. Dapat, kung di siya kabalo sa Ginoo, dapat di po na siya kabalo sa kalibutan. Ana, rana. Musulti gani ka ng imong anak di kabalo, dapat ayaw po na paibawas kalibutan. Iplastar ba? Oh, dili man na siya pwede nga mukuan ang yawa ang masangil mo yun na. Kani nanay kabit. Nanay kaso adultery, fornication. Dagan na siya kaso, Lord. Pero kabalo mo mga kigsunan, bisan pag atong gi-break sometimes ang atong friendship sa Ginoo. You know what I like with God? Look at this one. God is still waiting for you. Ang Dios nagulat kanimo mga kaigsunan. Andam siya nga muuban kanimo, andam siya nga mupasaylo kanimo, ug ang langit andam na para kanimo mga kaigsunan. Do you want to be the best friend of Jesus? Ang Ginoo magauban ka nato. May I hope and pray that your forever friend is no other than Jesus Christ. Magampo ta. Amahan namong balaan, dagang salamat sa panalangin namong nadawat. Dalaygon ka sa Espiritu sa pagkamahigalaon o Dios. Ang maayong higala si Jesus ragayon. Dalaygon ka Ginoo sa kanindot diya sa benepisyo kung ikaw gyud among himong best friend. Nga kaya na mo isakripisyo ang tanan para kanimo. O Dios nga balaan. By the power of Jesus Christ, let the spirit of friendship with that holy sacred altar of God be upon us this wonderful night till Jesus Christ will come. All these things we ask in Jesus' name we pray. Amen and amen. Ang Diyos, magapanalangin ka na itong tanan, mga kisunan. Happy Sabbath.